mga pinangga mayong adlaw kaninyong tanan. So doon natin ihatag karon para sa tanan ng mga Facebook followers sa Tatang MTV. Unya ako ipaibalo sa tanan nga ang atong paghatag diri kay live or video, no. Mga higala kay dagan kay mga mag-post niya dili na ako, no. So ani na lang mga kaigalaan, mga kaigsuunan, ayaw gyud mo hatag-hatag ng mga unsa nga mga padala, hulog-hulog og kwarta, send og kwarta, ayaw mo ana, no. Kung gamiton ako ngalan pero dili ra, okay ra na siya. Kamo nay bahala ana mga kaigsuunan, mga katatang nato dihan. So karon doon ako ihatag ninyo mga pinangga. So ready na ba mo? Kaya ako ready na ako, no? So ayun ninyo biyahe ang 258 o 863 unya ang kining kuan kining 458 mga kahigalaan o 018, no. Ayaw mo kumpiyansa ng 018. Okay, basin mo buhagay na nagkalit, no. So paki-share lang po ani dayon mao na niya to ang bagong Facebook page kay wala na nga to ang Tatang Melchor Jimenez page, no. Din karon na napunughimo, no, parehas ani na tong Facebook page pagkahasol. Pero ang atong paghatag dili chat, dili text, Facebook live or video post. So video ta maghatag kasagaran mga igsoon, wa tay chat ha mga higala. Pwede ta mag-chat pero dili ko manghatag sa chat. Mas maayo nga wala lang kita chat, no. So ang atong paghatag diri Facebook live o Facebook video. Okay, so ana ara mga higala, mga kaigsuunan, dayon mga pinangga. Okay, ora na mga kahigalaan. So ang atong Tatang MTV 2,000 followers na. Salamat kaayo sa tanan nga mga nag-follow. Salamat kaayo ninyo dihan. Anara, daghang salamat sa tanan, amping mong tanan.